Paminaw na to, may gala ang Vice President. XFM Katropa. I cannot kneel before each and every Filipino to beg for forgiveness. Instead, I offer my life, my strength, and my future in the service of our nation. Mga kababayan, ibalik natin ang tapang at malasakit para sa Diyos, sa bayan, at para sa bawat pamilyang Pilipino. Ako si Sara Duterte, tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Syukran. XFM Katropa. Conference ni ha? Ang mga naas palibot media, kay mga media pod may galap halata pod ni mga media ba. Dong, mga media man ni naas palibot dong. Kini mga mediahan mao na sa di may gala nga mga media mo attend may gala kang anti-clear yata. Pero unfair man mo bay? Sa kang Sara mamalakpak mo pero pag si Bongbong di jud mo mamalakpak man. Binuang man ang inyong kalaki. Oh, binuang gyud inyong kalaki ba pag si Sara, si BP Sara niingon nga mudagan ko, palakpak ni mga reporter. Kung inag mga tawran ni BP Sara si palakpak niya, binuang sana. May mga daghang kuan dia, mga reporter dia, taga Manila. Malakpak. Oh, ngano man lagi pag si pakpakpakpakay sa ninyo na si Anti-Clear. Unsa may taon mo, ayan. Labi na ba yan ang iya mga igalang pagpabagas naong dia sa tubangas publiko. Sige, depensa may igala, mura na siya tig-ilo mga igala ni Marcos. LD, good AM, Lucas here. Watching daw siya, Lucas. Ayong buntag na taga-asa man si Lucas. Ebenezer si Chico. Ayong buntag si Arnel. Hasta ang duha ka congressman diri sa Surigao. District 1 ug District 2, miriak. Alams na yan. Alams na yan. Oh, ingon si Saldi Kador na good morning attorney from Iligan City. Di lagi ko attorney lagi Saldi. Makasug antang attorney Claire ana. Balag di ko abogado basta di ko parehong utok ni Auntie Claire. Uriya gaba. Charles Bakiro Tiongko maing buntag. 1,000% butar gyud daw. Franz Salvacion Cabalida, dapat lang ang duha jud ilang palakpakan. Oh, ayos sa boga, dapat ay mo pahalata nga Richie Miasco. Pero katawa ko sa kabangag aksyon ni Cleary Ring. Tanang paminaw sa taod-taod. Ang Hilito Sobrado, go BP. Kay giipit na gyud og maayo ang inyong pamilya. Di na ni maayo gyud. Bitaw no? Si kuan naman tay og pananglitan ba? Tinuod ng EJK mga higala. Si Digong ra may nagpatuman ana nganong muingon man si Claire Castro nga dapat mangayo kag pasaylo BP Sara. Niabag naman ni Mega gyud si Claire. Wa na gyud ka na mao, ma'am. Ay, manang manang imam man mo ning. Oh, mo na gyud ka na mao manang. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.